Ilabi na sa social media. Kasagaran sa mga tao, kung dunay mabasa nga impormasyon sa social media, dayong tuo, bisan o wa pa'y klaro. Maayong hapon, Kuya Ricky o Ati Gina o sa tanang staff, diriga paborito nabog istasyon, DXGP. Ilabi na gayod sa mga suking tigpaminawan, diining inyong tulumanon, galabyog sa kagahapon. Itago lang ko sa pangalang Ulysses. Og Kuya Rick ug Ati Jean, lisod kaayo ga palandungon nga imbis kay inyong giampinga na gidyong relasyon sa iboga partner, kalit lang nga mabungkag tungod lang sa bakak nga gituuhang impormasyon nga mikatap sa social media. O garon nga masabtan ang tanan, ingon ini aga sinugdanan sa istorya sa akong kinabuhi. Usa ka kabulan nga mawa, Beth? Oh, Ulysses, og ayaw nagkabalang ka kay isra bitaw na kabulan. Mo adto manggod sila si Tia Nining sa Manila. O nang gusto pug kumuban kay laay kaayo din ay sa atong barangay. Pastilan, mabalaka mapunta. Nga gud nga, muuban-uban ka pa man. Ayaw na lang uban, nasayod ka ba nga? Minghahon dayon ko. Ay, kabala ka. Basta ibutang sa imong nahuna nga. Bisan og lagyo tuod ta pero maminti man ta ba? Naakas ako ang kasing-kasing, Ulysses. Beth, magtarong ka dito ha? Basin ba makakita kag laing binuhat? Ikaw, way, magtarong sab ka din niya. Kay, daghan ba yung mga babae nga? Mag-ibid-ibid ni mo. Basin bayak noon kung kalimtan ako ni mo. Ay, sus, uy. Nasayod ka ba nga bisan pag ginsang artista ha? Di tagid ka ibaylo. Basta ha, magpaabot ko ni mo. Ayaw ba yun pagtanaog laing lalaki? Ulysses, naunsa ka ba nga? Mura mag Bernie Santo ng imong nawong. Wala, ma. Ay, gimingaw lang kong Beth. Daan ko palagi. Kanang imong dagway ay ing anak ko kani adto. Labi nagmagbuwag mi sa imong amahan kay buyag po na imong amahan ba ya? Ay, ayaw pag inana yung taon. Ulysses dong. Sa mga malusugoon magay ka, Ulysses. Sa may problema ni mo dong. Wala pa. Wala, ma. Ha? Ay nabog, ay nakon yung pansin na kay. Okay na lagi. Nahibaw ko, Ulysses. Oy, hangtod ka ron. Nagsige ka pag hunahuna tong imong uyab. Lagi, nasayod ba mo nga? Dugay na kaayo ming Beth. Dong, Ulysses, ayaw na yung taon pala bigo na una, dong. Isalig lang sa yaha, dong. Pero, dong, tambag lang nako ha. Kung doon na kay pagsalig sa imong hinigugma, ayaw kabalaka, oy. Kay, kung doon na kay pagsalig niya, ayaw huna-huna nga, matindal siya sa lain. Lagi, ma. Pa, okay na lagi ko. May pagmangatuhog na taninyo ay. Ako na hinoon inyong gihimong topic. Hala, sige. Kaya lagi ba, nabalaka lagi ko pag-ayo. Nga nang mabala ka magkabay. Ay, usara kasi mana. Wa ba ni kontak na ako ang akong hinigugmang si
Si Beth ba? Nagkaila ka di ba? Ay, awa lagi. Giingnan biya kagabay nga ay di ka magkumpiyansa. Unya bay, nasolbi na nimo to. Ikaw ra ba yung nagtanong mo to? Basig lahin ang mo tuwak adto. Gibangkog ba ni Tawana? O siya nasorbigot? Ang muhon ba? Ang sa napurbida nimo nga. Tanawa lagi mo. Nag-ingon lagi na ko sa imo lagi. Bay, ay, palabian ba po Lali dahil ko mo? Kung sorbi lang, ay, sobra pa nakatanom na gani. Uy! Unsa ba di? Ay, sus, ay, tagay na diha. Imbis kay, Nala, sige. kinahanglan ko istorya. Ibo ni, oh. Eh, palabis kayo mo huna po diyan ako. Sa magkanga. Ya, lakang dagway. Ay, Basta kinasolbi man ka. di ba sama ni mo nga way uyab? Agay. Tawana ka. Unsa naman ka? Gano gawa, ba't baka bisag chat o text? Wa magin bidangat na ganin ako gikan sa akong hinigugma. Ay, pastilan. Ako siyang tawagan. Ako dialan. Gano man ni? Ganong di man makontak si Beth. Unsa ba kayo nahitabo niya? Unsa ba ka, ha? Beth, gibigaw na ko nimo. Naunsa ka naman, asa ka naman. Ulysses, Ulysses? nasayot ka na ba nga sa trending karon? On lagi ni. Unsa naman ipagkitabo, Ulysses? Nagkabi naman kayo ni. Unsa ba di ay? Wanaw kasabot ani ba? Gibinisaya na ginako ni sa imo kuan sa una pa. Tanawa ra ni karon no, nakuan sa social media. Unsa man ni? Ulysses, Unsa man? kagmanangha nga si Unsa Beth naman ba? ni, uy? Naaman day video nga Hmm. naghubo. Nawa. Naghubo? Ulaw kayo sa nandong. Ikaw imo ngalan din sa atong barangay. Grabe na kayo kasikat nimo. Bebe, patanaw ko, mabe, pa. Pero dog, Eh. kalma lang ha kay Nawa. basin og buhat lang na ibaw ka na ba karon sa mga Kinuo ko. Ang dagway sa akong hinigugmag si Na, Beth. wala gini. mauna dong pero klaruha usa og tinuod ba na kay daghan naman karoy mga maantigo nga mo kanang gitawag nila nga maayo mo edit. Kulang og tambag na mo. Naunsa na may taon ako hinigugma. Puno nagikag tambag. Ganong Basta ganong nahitabo pa rin ako. Tanawa lagi bay? Taan pa lagi ko. Wagi ko no sa akong istorya sa imo. Tanawa ka ron no. Tanawa. Tanawa ra. Kumpiyansa kagid kayo pulbida nimo. Tanawa. Pahita ba yun eh? Hari na ino kang sablay ka ron. Tanawa. Ay, sus, ay, sige, pa. Hinomdom na ako na, be. Lagi. Kumpiyansa lagi kay ka lagi. Tagkuta, di kayong tanga, uy. Tanawa. Sa Huwag ko maglahom nga mabuhat ni. Huwag ko maglahom ba nga mabuhat ni Beth nga nina ako. Lagi. Naon niya. Paghilak-hilak na lang ka. Huwag kay lang himuon. Ambot lang. Giignan to nagkasauna pa. Di na ko maglahom niya. Yug, buhi ipantog Manila. Tanawa ka ron no. Di na ko maglahom niya, bay. Sus. Bahala na siya. Ulysses, kadali lang.
istorya una ta. Beth, Ulysses. niya ka nakauli ka na di ay. Oh, nakauli na ko. Daghan kaya ko gusto nga isulti nimo. Wala na'y lain. Wala na'y angay pa atong sultihan. Nagpakauhaw ka lang. Nagsalig ko nimo. Pero unsay imong gihimo? Ulysses, paminawa usa ko. Ganong nabuhat mo man kini. Nagtinarong ko nimo, di ba? Mo explain ko. Wala na'y luna para natong duha. Dili na tama na atong relasyon. Kadali lang. Diha ka na, Beth. Ulysses, balik ko Sakit sa... kaya gimong himo na ko. Diha ka na. Diha ka na. Bay, gusto na bay, nagpalabi bay. Imo namang hutdon ta na, di naman kunin mo tagaan. Naunsa naman ka? Ay, naunsa naman ka, oy. Puslan man ganito mo ni bay. Lumsan ko kini akong Iyaw pagpalabi. kasing-kasing ni ning bino. Di pangatag po, naunsa naman ka. Ay, palabi lagi, ay palabi. Sige, imo ni kamay ra imo eh. Basta giignan lagi ka bay. Narik imong amigo bay. Narak ko bay. Sakit sa gihimo. Ayaw suluha ang imong problema. Sakit gyud kaayo bay. Tanawa lagi. Sakit gyud kaayo. Dili na ko makaya kini. Nahitabo na mo sa kong hinigugma. Na. Sige bay. Ato lang tiwason ni. Mangulit na kung taon. Lakot kayo bay. Last na ni bay. Mangulit na. Dahil magpahuro-huro ron. Di ba? Kulatahan lagi. Ayaw lagi. Kulatahon yun ako bay. Di mga kamot. Ayaw na. Sige. Oh, imar po ni. Sige. Ulysses. Carmen, Oh, kumusta na? Kamaayo ni mo, no? Imong gipakawawa ng akong higala. unsay bot mong ipasabot? Wa ka ba kahibaw? Nga dili to siya. Igo lang tong giedit. Di ba ma-explain siya nimo? Pero wa ka na minaw. Unsa? Hoy, unsa- Tinoon ba unsa- kini? Carmen, Ang nakadaot kod nimo, Ulysses. Kay ang imong gusto, mo na imong gituhan. Imbis unta, kay akong higala mo explain nimo, wa nimo gipaminaw. Kapag ka nimo gnaw, mangita pa kaniya. Carmen, nasayop na ko. Iya magugnahong ang naa sa video, di ba? Maulik kina, kay wa kay pagsalig niya. Wa ka pa ba day mahibaw kung kinsa siya? Kadugay na ninyo nga uyab, Naunsa man taon ka, uy? Kabulok nimo? Carmen, please, tabangi ko. Makigistorya kong Beth. Tabangi ko, gumikan kay gusto kong mangayo pa sa ilo niya o gusto ko makigbalik niya. Ay ambot nimo, bisan ako, wa na ko ganahin nimo. Diha ka na, uy? Carmen! Pag-agwanta diha. Carmen! Carmen! Kung mo manggaling ana bay, wala yung solusyon na. Pangayog pasaylo. Mapasaylo pa baka ako bay? Paita ini, uy. Natural. Kinsa ba po'y gabinuang atong... Kinsa ba po'y gagama atong video, ha? Imo siyang klaruhon sa nimo bay. Pasabto nimo bay. Kung sa ba nakatinuod, siya ba ito imong nakita o? Wala yung solusyon bay. Pangayog pasaylo bay. Wa may mawa sa imo bay. Sige, bay. Ako ka na buhaton. Beth, maayo kay... Miatuban ka na ako. Ulysses, gusto lang po na kong klaruhon. Klaruhon ako. Beth, Kung unsa Usay- nakita nimo sa video. pasaylo ako. Pasaylo ako nga mituo na yun kus... Katong mikatap nga video nga ikaw katong... Tua. Nasayod ka. Kung unsang nitabo na ko sa Manila. Gikawat ang ako ang cellphone. Mao nga wa ko makakontak nimo. Pero sa imong gipasangil na ko. Nagtimaan lang ka na. Ulysses nga wa kay pagsalig na ko. Sakit kayo ang imong gibuhat. Beth, Gusto ko ma-explain sa kong kaugalingon. Gusto ko makikistorya nimo pero wa ka na minaw. Mas
gituuhan pa nimo ang daghan, diha? Pwes, Kontra nga ako nga, Beth, ikaw ang tangkang tingin mo sabot sa akong kahimta. karon ang panahon, aron nga. Magsabot ang eksakto. Nasayop ko ako ang kunot. Pasaylo ako, please. Pasaylo ako. Kalimti na katong akong gingon nga buwag nita. I'm sorry, Ulysses. Ah. Bisan na ako, gisakitan ko sa nahitabo na to. Tungod kay nasayod ka ba nga? Ikaw ang nasa ko kasing-kasing. Nasayod ka ba nga? Bisan na to ako sa Manila. Ikaw ang nasa kong una-una. Pero, Beth. ikaw ra ang nagpalayo sa imong kaugalingon. Please. Og sorry, Pasayloan ako. di rin na tataman. Beth, Kay nakita na ko nga. Bisan ikaw. Wa ka mo salig na ko sa laktod nga pagkaistorya. Nakaminos ka na ko. Beth, dili ka na tinuod. Walang na ako masusi pag-ayo. Mao na nga. Nabuhat ko kadto. Nakabuhi ko sa mga pulo nga wa ko masayod kung siya'y tinuod. Nasayod ka ba? Sa imong ipakita na ko. Nidatog na ko ang kalibutan, Ulysses. Kay nagtuo ko nga ikaw ang musa ka tao nga musabot sa akong sitwasyon. Beth, please. Pero nasayop di ay ko. Og dili na ako usika ng akong gugmadihan nimo. Tingali dili kita. Diha ka na. Beth! Beth! Ayog lakaw, balik ko na gani! Beth! Beth, mag-istoryahan yun na ta! Beth! Kuya Rick, o gati Gina, tungod ni Anto, sa sayop na kong pagtuo, sa video nga ako na yung gituuhan, bagay na hibog rason nga nabungkag gagamog nga, ligon unta nga relasyon. Kuya Rick, salamat sa paghatag kinabuhi ni akong kasinatian. Nga dili angay ng mutuo dayon, sa ilag makita diha sa social media, gumikan kay dili tanang impormasyon. Dunay ka matuoran. Kinahanglan nga doon na pa'y pagahimuon nga pagsusi. Aron nga kini, mapamaton ang tinuod. Salamat sa paghatag kinabuhi ni akong kaagi. Og, dinhin lang kukutob. Ulysses.